may pag-abli sa kasaulugan sa Fire Prevention Month karong Marso gisugat na kini sa usa ka sunog sa Sitio Banate, Barangay Cabcabon, Butuan City. Pasado alas 7 Martes sa gabi, usa ka balay nga gipuy-an sa usa ka Adolfo Martinez ang naugtaw sa sunog. Wala ni usa ka butang ang nasalbar. Halos palong na ang kalayo dihang niabot ang mga bumbero. Rason sa Butuan City Fire Marshal, hinimo lamang sa light material ang balay, layo ang lugar ug naglisod sila pagsulod gumikan kay Lapukon ug Libaong ang dalan. Dito pa ay gyud sa unahan pa sa Barangay Cabcabon. Ngadto na sa iyang nailang purok dito or Sitio Banati. Nga padong na dayon lusot ngadto sa may Barangay Tagiboma na nga ang na-experience na sa mga firefighters dito kay rough road nga layo no. Ang hinungdan sa sunog, nabiyaang dunapay kalayo ang nilungag sa Tagbalay ug nipaingon dayon sa silingan usa ka kilometro ang kalayon. Moy kon ni nagdungag kuno ni siya unya iyang ibiyaan ang iyang dinungag kay niadto pa siya sa iyang mga kaila, mga amigo niya. Sa inisyal nga report, gibanabanang anaa sa 9,500 pesos ang damyos gawas pa sa usa ka motorsiklo nga naapil sa sunog. Gipahimang no balik ang hugot nga pag-amping aron malikayan ang insidente sa sunog. Medyas Patrol sa Caraga.